Maayong hapon mga kaigsunan ko ni Kristo, karon nato na pod paghisgutan, nato na pod ipaambit nga ang pagsuot aning habak o kanang mga pulsiras na ilag-ingon nga panguntrang kontra sa buyag-buyag is dili na iya sa Dios. Kay ato man mabasa diri sa basahon sa kaalam ni Solomon kapitulo 16 bersikulo 12 mingon, wala sila mamaayo sa mga tambal o habak, naayo sila sa imong pulong o Ginoo ang pulong nag-ayos sa katawhan. So klaro kaayo mga kaigsunon kaduha ni Kristo nga dili gyud ay na makaayo ang kanang mga habak. That is superstitious, no? Kay kinahanglan gyud ta moduol sa sakramento sa Ginoo ug ang ilang hatagan og otoridad mao ang mga pari. Ug ato pong mabasa diri sa basahon ni propeta Ezekiel kapitulo 13 bersikulo 18 niingon, ingna sila nga nagingon ang Ginoong Dios, alaot kamong mga babae nga nagtahi og mga pulsiras nga may anting-anting ug naghimog mga pandong sa ulo sa mga tawo nga nagkalinlain ang gidak-on aron paglitag sa mga tawo. Ug diri pod sa 20 busa mingon ang Ginoong Dios, supak ako sa inyong mga anting-anting ang inyong gigamit sa paglitag sa mga tawo. So klaro kaayo mga kaigsunan ko ni Kristo nga wala gyud ay ang Ginoo na himuot nga kita moduol ta ngadto sa mga albularyo. So maorot mga kaigsunan ko ni Kristo, maayong hapon.